San Agustin sa Hippo. Nataw si San Agustin sa bulan sa Nobyembre. Sa Nobyembre 13, tuig 354. Dito siya ipanganak sa Tagasti, amihanang Afrika. Si Patricius ang iyang amahan, usa ka pagano o opisyal sa maong lungsod. Si Monica ang iyang inahan, usa ka Kristiyano. Nagsugod pagtuon si Agustin sa Tagasti og Madaura, og unya gipadala siya ni Patricius sa Cartagena aron pagkabot sa karira sa pamalaod. Sa lain nga pagkasulti, gipatuon si Agustin sa pagkamanlalaban. Sa Cartagena, niadto mga adlaw, naghitak ang kahilayan sa maong syudad. Og wala dagtig dugay, nahulog si Agustin ini. Dili kay nahulog, nagapos gad siya ni ini, ingon og wala na'y kabadbaran ang iyang kinabuhi. May babay siyang ikapuyo, dili lang sa mubong panahon, kundi sa dugay gayong katuigan. Ang unang nga basahon nga nakahatag ni Agustin og kahayag, mao ang sinulat ni Cicero, ang Hortensius. Kadto wala makausab sa imoralidad nung kinabuhi ni Agustin, apan nakahatag kanyang silsil, pagpangita og kamaturan. Siyang pagsuhid sa maong kahayag, hinuon na sagamak siya sa pagtuong manisismo, og nagapos siya ni ini sulod sa dugayng panahon. Ang manisismo nagtudlo nga ang kaluwasan kuno sa kalag dili na kinahanglan pa ang pagtuo, og lig-on si Agustin ni ini nga magtutuo. Sa tuig 383, mibiya si Agustin sa Cartagena paingon sa Italia. Dito siya puyo sa Milan. Unya nakadungog siya ni ining usa ka obispo nga gianlag Obispo Ambrosio. Naminaw siya sa mga sermon ni ini. Dili tungod kay namati siya aron makabaton og kamatuoran, kung dili aron lang siya makakat-on sa mga puntos sa pinulungan ni Obispo Ambrosio kinsa usa ka dakong orador. Ang mga ngano ni Obispo Ambrosio nakapalingaw kang Agustin, apan ang mga unsa ug mga unya ni Ambrosio nakapatandog kaniya. Ang mga binhi nga liso nga gisabwag ni Obispo Ambrosio mitiglom sa kinahanglagbang suok sa kasing-kasing ni Agustin. Ang mga binhi misubing, migitib, milipang sa tanaman sa kasing-kasing ni Agustin, og sa hinay-hinay, milig-on ingon sa kahoy amamangpang. Sa lain nga pagkasulti, nakabig si Agustin sa pagtuo nga Katoliko, human isabwag ni Obispo Ambrosio sa tanaman, tulo ka tuig ang milabay. Unya miabot kang Agustin ang akong grasya, usa ka adlaw niya na, usa ka inila nga Kristiyano na misita sa kang Agustin sa Panimalay. Sama sa naandan, gitagad, giabi-abi ang maong bisita. Og samtang nagkukabildo sila, nakita sa mga bisita ang kopya sa bagong tugon sa ibabaw sa lamisa. Gibasa pila ka mga teksto sa mga epistola ni San Pablo. Nya gipasabot ang maong mga mensahe, og unya aron masabtan sa tino, nagpasambingay ang bisita og usa ka sugilanon. Samtang nagpatilinghog si Agustin sa mong sugilambong, natandog siya. Nakita niya ang pagkangilad, pagkahugaw, pagkahugmak, dahil sa iyang kinabuhi. Busa diha-diha dayon, mitiyabaw si Agustin. Mibakho, bidangoy-ngoy, miyagamyam siya, at tubangan nining inila nga bisita nga mao si Alypius. Unsa may akong buhaton, Alypius? Ani ako, ang tibok kong kahibalo kinaadman, katalaw kasing-kasing nga walay balatian, nga karong gihapon naglunang sa mabagang kalapukan sa kasalanan. Unya sa kalit si Agustin, bidaogdog sa hardin, nagabakho, nagadangoy-ngoy, og nag-ampo siya didto sa tilan sa kahoy nga igira, samtang nagkanayon. Mahimo,
mahimo o mahimo na karon. Nga sa to pa, ang imong pagbot Ginoo mo nay matuman. Sa tindagdag na sa kadahunan sa tuig 386, nagpadala og sulat si Agustin kang Obispo Ambrosio. Yang gihangyo ang obispo nga buot na siya karon mudawat sa bunyag Kristiyano. Gibunyagan siya gilayon. Bitalikod siya sa kalibutan ug miangkon sa pagpuyo sa hilom sa kinabuhi nga Kristohanon. Sa hinay-hinay, milipang ang panglawas ni Agustin, espirituhanon ug lawas nun. Diin kanhi sa dugay ng panahon, nagkaig gumikan sa mga krisis nga naghasol sa iyang kinabuhi. Gisayahan sa kalipay ang iyang kasing-kasing, ingon man sa kang Monica nga iyang inahan. Ang bulog sa luha sa kalipay, daw dili kapugnan. Daghang salamat Ginoo, daghang salamat kanimo Ginoo. Mao ang tuwaw ni Santa Monica. Sa wala pamadawat ni Agustin ang iyang bunyag Katoliko. Daw nakaaninaw siya nga basin mawad-an siya og kalipay sa iyang kinabuhi. Apan karon human siya mahiusa kang Kristo pinaagi sa bunyag, dili niya masukod ang iyang kalipay nga mibaha ang grasya sa Dios kaniya. Ang iya na lang kabalak-an mao ang iyang kahuyang, kay basin pa unya simba ko, matintal siya pag-usab. Mao nga subsub kaayo ang iyang paghangyo sa Dios, nga buligan siya paglig-on sa iyang kinahanglanon nga kusog. Wala madugay, misulod si Agustin sa monasteryo. Nagtuon siya sa pagkapari. O wala dagting dugay, pila ka tuig lamang nadawat niya ang ordinasyon sa pagkapari. Kinimao ang kadaugan niya batok sa kangit-ngit, kaniadto yang gipuy-an. Ang liso nga gisabwag ng Obispo Ambrosio ug ang mga pag-ampo ni Santa Monica namunga ngadto sa kadakong kahoy. Yano na ang pagkinabuhi ni Padre Agustin. Wala madugay, gitudlo siyang obispo sa Hippo. Isip obispo, si Obispo Agustin makusganong tigpanalipod sa kabalaanan sa doktrina sa simbahan. Diniadtong mga adlawa, gipanamastamasan, giataki, gihagit sa mga Donatista. Ang mga Donatista nagwali, nagsangyaw batok sa Katoliko sa iyang santos nga pagtulunan, og busa ang maong Obispo Agustin. Nagsulat siya og mga libro, apostoladuhanon, aron ikumbati sa mga Donatista. Kini nga mga libro sinulat ni Obispo Agustin, karon nahimong bahandi kabilin sa santos nga simbahan. Ang mga sumusunod teologo sa simbahan, sama kang Santo Tomas Aquinas, natabangan, nahiyagan sa mga sinulat ni San Agustin. Ang ikaduha nga masalaypong pundok nga labing lig-on buntugon ni Obispo Agustin mao ang Pelagian heresy. Kini nga pundok nagtudlo nga ang kaluwasan kuno wala magkinahanglan pa og pagtuo sa usa ka kalag, kay matud pa sa maong pundok humana giluwas ni Kristo. Sama sa maninismo kaniadto sa usapat siya kapagano, si Agustin mituon ini, apan karon ang iyang pagtuo sa kasulatan pinagi sa santos nga simbahan. Nasayad siya nga bisan ang unang ang sa pagtuo nagikan sa Dios, dili kaugalingon sa tao. Og natugkad niya ang giladmon nga gipanudlo ni San Pablo sa usa ka epistola, unsa may maanaa kanimo kung wala ka makadawat. Gihingusgan ni Obispo Agustin nga makasulat siya og mga basahon may tungod sa kinabuhi diha sa mga gumunhap og kamatuoran. Ang una nga 5 sa iyang mga libro mao ang iyang pinakabatid nga sinulat, ang The City of God. Dinhi gisgutan niya ang kinayahang kalibutanon, gingharian, imperyo, kagamahanan. Samtang sa ikapulo ngadto sa 14 nga kapitulo, yang gisgutan ang sinugdan sa City of God, ang iyang kasaysayan og tuyo. Matod ni San Agustin, ang gamot sukdanan sa gingharian nga langit nun, mao ang gugma. Sumpaki kini sa kaugalingon,
Samtang ang gamot sukdanan siging hari ang kalibutanon mao ang gugma sa kaugalingon, sumpaki kini sa Dios. Ang laan niyang sinulat mao ang confession. Nagtukas kini sa kamatuuran sa way katapusang saykolokihanong balatian og inagulo sa kalag sa tao pagpangita sa maglalang niini. Kaya ang maong kalag dili mahimutang siyang mahimutangan hangtod makauraray sa kamot sa iyang maglalalang. Kini nga basahon naghulagway sa kalag sa naulang sa grasya sa dugayng panahon. Kinsa mao si kanhi ang Agustin sa pagano pa siya og naglunang si kinabuhi sa kaylayan. Human sa daghang mga sinulat ni Obispo Agustin, ang Diyos nagtawag na kaniya sa lagas nga panuigon. Og namatay siya sa panuigon kapituan og unom. Sa iyang pag-agulo sa balatian, tungod siyang gihigdaan, may nagbitay dako nga krusipiho. Ang litra nga nakulit, kinutlo sa salmo ni Hari David, pinitid siya hanong basahon kadto kaniya. Sa likon pa ang panglawas ni Obispo Agustin, yang gipaningkamutan ang pagtugkad sa misteryo sa Santa Trinidad, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Mao kini ang hitabo. Usa ka adlaw niya na, bibisita siya sa usa ka dapit duol sa iyang kumbento. Dito siya mag-agi sa daplin sa baybayon. Samtang naglakaw siya sa baybay, iyang nakita ang gamay nga bata, nagkabo-kabo og tubig sa dagat, o gibubo sa gamay nga lungag sa yuta, pinagi sa gamay nga kabo. Natingala siya sa gibuhat ning gamay nga bata. Busa gipangutana kini ni San Agustin, unsa may imong gibuhat diya? Ang bata mitubag, akong isulod ang dagat nining gamay nga lungag. Lawom og tulukibon ang pangunahuna sa bata, sumala sa latid sa kinaadman ni San Agustin. Diha-diha dayon, nahiyagan ang kinaadman sa obispo sa misteryo sa Santa Trinidad. Ang iyang igo nga salabutan, usa lang ka kapakyasan sama sa ambisyon sa kagamay bata pagbalhin sa dagat pinaagi sa gamay niyang kabo, aron isulod ang tibok lawod sa gamay lang nga lungag. Si San Agustin, doktor sa simbahan. Ang iyang mga sinulat nakahatag og kinabuhi sa atong Kristohanong kinabuhi og bahandi. Ilabi na ni adto mga kalag nga naghingita og Dios, sama ni ining iyang mga pag-ampo sa bag-o pa siya sa pagtuo nga nagkanayon. Ginoong Dios, makakita unta ako, kinsa ako, aron makaila ako, kinsa ikaw. Bot unta ako, mangandoy nga wala nay lain, gawas kanimo lamang. Nga ako untang pakigbisugan ang akong kaugalingon, aron ikaw akong higugmaon. Nga unta makapaabos ako, aron ikaw akong daygon og himayaon. Nga unta wala nay lain nakong hunaon, kung dili ikaw na lamang gayon. Nga unta makapasakit na ako sa akong kaugalingon, aron ako magpabilin diha kanimo. Nga unta bisan unsa nga kalisud nga maabot kanako, unta akong dawaton, kay ang tanan gikan man kanimo. Unta akong isalikway ang akong kaugalingon, aron ako makasunod kanimo. Ginoo, bot ko makasunod kanimo, og unta ako makalupad na, makatugpa na diha kanimo, aron ako mahimong angayan og panalipdan nimo. Nga unta mahadlok ako sa akong kaugalingon, aron mahadlok ako kanimo, aron ako imong numeruhan o usas sa imong mga pinili. Nga dili na unta ako mosalig sa akong kaugalingon lamang, aron ako mosalig na diha kanimo. Og bot ako, Ginoo, magbinuotan tungod kanimo. Nga dili na unta ako magapos sa bisan unsang kalibutanon nga butang, aron ako maluwas kanimo. Nga unta ako mahimong kabus og timawa tungod kanimo. Ginoo, tawga ako, aron ako makakita kanimo. Aron ako uban kanimo sa kanunay, tawga ako, Ginoo, hangtod sa kahangturan.
Mokadto ang mga pagtuaw ni Agustin sa kauhaw sa grasya, siyang maglalalag.